Mga Cebuano ug Cebuana, milyon-milyon ka piso kada adlaw ang gigasto sa inyong lungsod tungod gihapon sa problema sa basura. Misaad si Mayor Nestor Archival nga limpyuhan na ang South Road Properties o SRP subay sa cease and desist order nga gikan sa Department of Environment and Natural Resources. Para sa detalye mo balita kanato si Dale Israel gikan sa One News Cebu. Dale, bye, good afternoon nimo. Dili ba mahutdan og budget ang local government unit sa Cebu tungod lang anang paglabay og basura? Chiki, iabot na sa kapin 4 million ka pesos ang gastuhon sa gobyerno sa dakbayan sa Cebu matag adlaw sa paghakot og pagdala sa basura ngadto sa landfill sa lungsod sa Aloginsan. Sumala kang Cebu City Mayor Nestor Archival, miabot sa 4.2 million ka pesos ang adlaw-adlaw nga gastusin sa dakbayan alang pagdumala sa basura o paghakot niini padulong sa Aloginsan nga kapin 60 kilometers ang kalayon gikan sa Cebu City. Tungod niini nagtuo ang alkalde nga kinahanglan maminusan ang kadaghan sa basura nga gidala sa landfill aron mapakunhod ang dakong gastuhon sa gobyerno. Sumala kang Archival, kinahanglan nga motabang usab ang mga lumulupyo sa dakbayan tungod kay padayon umang nagdugo og maayo ang pinansyal nga pundo sa syudad tungod sa problema sa basura. Paminaw nato ang pamahayag ni Cebu City Mayor Nestor Archival. Because the city is bleeding 4.2 million every day. So muna nga, well, this is something it's not only the mayor, it's not only ang mga council, but also ang tanan ng mga ahensya nga makatabang. Kauban ni Chiki, magpagula ang mayor og usa ka strikto nga memorandum alang sa 80 ka barangays dinhi sa Cebu City. Laon sa bagong memo, dili na dawaton ang mga basura nga wala ma-segregate sa sunod ka 30 ka adlaw. Ang transfer station sa SRP dili na gyud magamit bato sa DNR, maong magpagula usab kini og cease and desist order batok sa operasyon. Samtang giingon usab ni Archival nga gihatagan sila og 90 ka adlaw sa DNR aron hinluan ang basura nga napundok sa Southern Properties apan naglaom ang gobyerno sa dakbayan nga mahuman ang paghinlo sa sulod lang sa duha ka semana. Nanawagan usab ang mayor sa DNR7 nga susihon kung aduna bay paagi aron mapaspas ang pagtangtang sa cease and desist order sa Binaliw sanitary landfill nga gipasira human sa trahedya ni aging Enero. Mas maayo kuno kung mahimo kining pinakamadali nga panahon tungod kay dako ang masave sa dakbayan. Sa pagkakaron, gimanabana nga 2.1 million ka pesos lamang ang gastuhon matag adlaw kung sa Binaliw ilabay ang basura. Halos tunga sa kasamtangang gastuhon sa pagdala niini ngadto sa Aloginsan. Mao kini ang latest dinhi sa Cebu City. Balikan nimo, Chiki. Grabe day kadako ang gasto sa basura, Dale, no? Pero daghang salamat ni Mubay, mao to si Dale Israel gikan sa One News Cebu.